Patay sa pa. Nalagay akong picture dia Kisa butang anak. Di na nato isgutan oy. So hi guys, welcome back to my vlog again. So for today's video guys is mag voice over ta guys no. So parong limi ani sa Tacloban City kay magkuhag passport ang ahong kauban nga hitsuraan. So alas 3 sa kadlawon dimigikan ani guys aron makasayo-sayo may kaabot dito. So, gikan sa Masin to Tacloban guys. So kung mag-agi kag bye-bye is natay biyahe nga 140 kilometers. So naani siya sa 3 to 4 hours po, depende na sa inyong dagan sa inyong motor. So sa kaning part guys is na namin sa bye-bye, so parang namin sa mahaplagan. So nindot po diri agian guys kung kadlawon ka moagi or buntag kay daghan jud kang fog nga maagian. So perti katugnaw diri lugar. Nindot po dagian ang sugod sa Southern Leyte guys parong sa Tacloban kay malabyan nimo ang Agas-Agas Bridge. Usa pod guys is mas duol nga to biyahean compare nga rin sa bye-bye. Sa bye-bye miniagi guys kay medyo lubak-lubak mangod ang agianan dito. So after 3 hours guys is naabot na jud mi sa Abuyog Leyte. So medyo paspas jud among dagan diri guys no kay gamay ra man ang mga sakinan basta kadlawon ka mo biyahe. So daghan di pud minalabyan diri nga mga nice view guys. Parahay nga ni naapoy Sea of the Clouds. So si mina ipit yun akong kauban diri guys no kay medyo nakdan siya gasolina ba. May gani kay naitindahan nga nangable. Murag si mina luwas yun ang mananap ani oy. So samtang napagasolina siya automatic video sa tas kagalingan kay tagsar biya. So shout out di ko sa tag-iya sa helmet sa Ibo no nga si Ronelo Laroa. Charot, salamat bay sa pagpakom sa helmet. So after 4 hours guys is naabot na sa may Robinson Tacloban sa may Abukay. So diri minihunong guys kay diri siya magkuha og passport. Nangabot mi diri sa Robinson is alas 7:30. So kay alas 8 pa man mga bli ang Robinson. So nangaon sa diri guys no sa may pagkain ng bayan kundi ang Crispy King. Automatic basta mahumagkaon aw linya day na kay mga bli naman ang Robinson. Maglumba maslagdagan basta mag-abli na ni kay mura magnahinabang sa sob bitaw ipanghatag bitaw tsara oy. Maglumba na sila guys kay first come first serve mangod ngadto. Labi na sa pag-ibig maglangan-langan ka o di ka makakuha oy. Maunang maglumba sila dagan no maglumba na sila kinsay una makalingkod sa lingkuranan dito. So mao din ni ang Robinson sa may Abukay guys no. So duha di Robinson sa Tacloban. Robinson Abukay o Robinson Maras-Baras. So adtuon ka po nato ng Maras-Baras oy kay solito na to ang latong laag diri sa Tacloban. So kung magkuha di kag passport guys aw ari kas Abukay oy kay naman diri ang Foreign Affairs. So ang atbang sa Foreign Affairs guys is ang atong USAC. Samtang gahawata sa atong kauban automatic na makakin-kakin sa tas ilang lingkuranan nga murag masimi disgrasya mabuta ani kay tujuk-tujuk kun samtang nagakin-kakin ang Paris diha aw simi kaon buta tayong tapitan no kay lami magudlubgan ilang tiles diri kay na may CO at pagkuban mo Robinson automatic ngadto din mis Metro Tacloban oy. So nabisita mi sa mga kaalyado diri no. So nindot to shoppingan ang Metro Tacloban guys perti ka bugnaw o perti ka hinlo ng ilang mga display nga to. So pang high class food ba aw kita aning way mga sape aw koto bra soroy-soroy oy tan-aw salaman ta oy. Mayro ben pag hinahinay shopping kay wa bisa tay dang cash diri hindi ra ba sila mudawat og chiki oy. Kini akong pares guys no di pa kan say pinili ay kay dugay na guys kalihok ka sa mamili sa dugay ni diyan pili-pili no ako na yun diyan napilian ay so pag kuman sa pili na ho so nanggawas na may diyan akong gi-take out. So parang nami ani sa Robinson Maras-Baras guys kay adto mi mani udto. Sa pila na mo ka minuto nga libot-libot aning Tacloban so nakit-an na siya namong Robinson Maras-Baras. So perting dako madibod ani mula tagabukid. Nagunaw na magsud ang mananap aw si mina ipit siya diri napita. Aw ipit oy. So mao din ni ilang Robinson Mall no. So murag si mina ihas ta ani napita kay mo go ingani sa Masin. So kanus pa ka matakauran o ingani nga mall ang Masin no kay murag nindot jud siya nga mall ba. Aw nindot oy. Tay sa pa murag nagsimidungkoy naman ning mananapan ni. O dili na nato sigutan oy. Ang importante is nakalaag ta nga kauban siya. Ay! So ang kauban diri ba is nasimigotom naman so nangita sa may pagkaunan diri no. So nakakita jud mi diri og mang inasal automatic so dayon mi ani kay only rice ba impas gyud ilang kanon daron ba kay ganina pa may gipanggutom. Tay sa pa nganong na diri akong picture nganong wala sila nananghid na kung ila ibutang akong naong diha di na to sigutan oy ang importante is maka-order na diri kay perting gutuman na jud ba aron makakaon na ni mga mananapa ba kay similuya na mo gud ako mga kauban god. Luya oy. So nakakaon na gid ang mga mananap ba. So ari natataman guys no kay marang medyo lobat naman akong cellphone guys. So salamat sa pagtan-aw guys. Don't forget to follow and subscribe. God bless.